Ako si Joshua Bloso, 22 years old, taga Barangay Gatas, Pagadian City. Sa una, usa ko sa mga batanon karon nga na-addict sa online games. Most of my time, nagugol na ako sa pagdula. Until abot ang time nga na-addict na day ko. Adlaw, hantod gabi, nagatubang ako permi sa computer. Dula diri, dula dito, gasto diri, gasto dito. Nakamigo sa kog mga amigo nga dili maayo. Kung aha sila, kuyog pud ko. Magsigi sila og inom og nahimong nakakatan og 10 inom. Tungod pud sa akong mga barkada, nakabuhat pud ko og premarital sex. Sa akong mga gipambuhat, ning resulta pud kini sa akong kaugalingon. Naniwang na kayo ko, walay tarong kaon og tulog kay sige og dula. Nagamay usab akong mga grades ug natangtang ang akong scholarship sa eskwelahan. Tungod pud niini nahimo king nakaguba sa relasyon sa akong mga igsoon. Pabigat na kayo ko kay dugay kay ko muli, dugay mo mata. Dili na ko masugo, and the worst is musuko usahay ko sa akong mga igsoon. Tungod sa tanan akong gipangbuhat, nakaingon ko sa akong kagalingon nga kapoy man, wala man ipadulngan. So I decided nga musimba. Daghan akong nasudlan nga church. But there's one time nga i-invite ko sa akong classmate nga si Biboy Sisikan nga musimba daw sa ila church, there is Happy Church. So ay pagduwa-duwa, ning sugot ko, misimba ko, ug natingala ko kay akong tiksan ug pletihan ko niya sa motor. Og ginapog ko musimba kay feel nako special og welcome kayo ko. Hantod ning abot ang time nga naa daw encounter. Bisan sa mga babag, ning appeal jud ko. Nindot kayo sa encounter kay gaan kay akong paminaw, satisfied ug happy kayo ko. Happy tuod ko sa kalibutanon, pero mas lahi ang kalipay nga feel nimo nga naluwas ka og napasaylo imong mga sala. After sa encounter, step by step, gibago ko niya. Gibago niya akong pangunahon na. Ug na-realize na ko nga, dili day ko mabago kung wala siya. Gusto kay ko ma-attend sa cell group, sa Sunday service, ug sa trainings. Bisan sa mga babag, sa mga problema, sa pagsulay, ug sa mga tentasyon. Pero nipadayon Japon ko. Kay kabalo ko nga iya kong tabangan. Paghuman ako og eskwela, ubad sa tabang sa Ginoo, na mga pagsulay na sa akong kinabuhi, daghang mga opportunity, nagsulay bira na ako pala kaniya. Ug na pressure kay ko sa akong papa, kay palagahon ko nuko aron makatabang nila. But lahi akong kasing-kasing. Ang kasing-kasing gusto nga pupundo diri because I know ang Ginoo na ay maayong plano para kanako. Ako si Joshua Bloso, ug gibago sa Ginoo ang destinasyon sa akong kinabuhi.